Pamalandong sa Ebanghelyo karong adlaw, Hulyo 20, 2025. Ang mga pagtulunan ni Hesus walay katapusan ug puno sa gugma. Atong hatagan og kadiyot nga panahon aron mamalandong sa iyang malumo nga kaalam. Sa Lucas 10:38 hangtod 42, atong madungog ang istorya nila ni Marta ug Maria. Samtang gibisita ni Hesus ang ilang balay, si Marta abti kaayo nga nangandam, samtang si Maria naglingkod sa tiilan ni Hesus na minaw. Nasuko si Marta ug gihangyo niya si Hesus nga sultihan si Maria nga tabangan siya. Apan si Hesus malumong nagpahinumdom kaniya, "Marta, Marta, nabalaka ka ug naguol sa daghang butang. Apan pipilara ka butang ang gikinahanglan, o sa tinuod usa ra. Gipili ni Maria ang mas maayo, ug dili kini kuhaon gikan kaniya." Sa atong kabisi sa kinabuhi, dali ra kaayo ta madala sa pagkapuliki. Apan gitawag kita ni Hesus sa paghunong, sa paglingkod sa iyang tiilan ug pagpamati. Pilion nato ang mas maayo nga bahin sama ni Maria ug hatagan og panahon nga makig-uban kaniya. Dawata ang iyang mga pagtulunan ug pangitaa ang kalinaw sa iyang mga pulong. Hinumdumi sa hilom nga mga higayon, mas moduol kita sa Dios. Atong ablihan ang atong mga kasing-kasing ug dawaton ang iyang presensya karon. Amen.